lagi ko kay di ko kabalo. Ay, yung tagda ng gitara kay kahoy man dali na. Dili ko kabalo. Kanta na ba oh? Ikaw lang. Duol diri para makakanta ko. Duol pa. Wala man ni kamera. Di man ta maulaw ani, wala man ni kamera ni. Ikaw lang kanta, di Dili ko mo kabalo. bukid. Di ko kabalo. Di man ni content. Sa akin ay walang tumatanggap. Mabuk kayo? Nice. Mababaraw ang aking pinag-aralan. Doktor lang ang inabot ko, ngunit 10 auto. Ayaw ko katawa, kana akong kanta tinarong ni. Karong mo kanta ba? Gani, tinarong ni akong katawa, magkatawa man ka. Ano sunod to gani? Kasunod ba? Amo tong sa to. Unsay sunod gani? Ikaw lang bot. Unsay sunod ba? Ikaw lang. Kakalimutin nun ko magsige mo kung kagkatawa-tawa na kong nga kon mani. Kinod anay ni nga kuha dili ni binuang. Kanta na ba? Lagi ko. Tinindok king hangin o uyaw duyan usa man ni. Ikaw lang kanta eh. Ako kanta. Ikaw katawa. Ako sayaw. Ay ikaw sayaw. Sige ha. Ha sige. Pasayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Pasayaw lagi ko day. Di ko lagi kayo wala ko'y gusto. Kirog-kirog unsay sibog. Kirog-kirog aring yotay. Uday Kasaman. sa imong aping Ano man. ako ay mulakaw Kasaman. kadto sa Davao Ako di ay. maayo ini dahil maghimo kitag handumanan Unsa man. panyong binurdahan diperintahan sa imong ngalan